Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Pogo Dorm sa Pasay City, gironda sa NBI, mga torture videos nakuha. Sa balitang lokal, DCPO gibarugan nga wala gipugos ang ilang 55 ka mga pulis na pasuoton og color pula nga sanina. Balitang nasyonal, 15 pesos nga plitihan pagadunggon sa LTFRB karong Pebrero 19. Sa balitang international, 48 ka individual patay sa nahugmak nga minahan sa Mali. Balitang espesyal, magtiayon sa Brazil, 84 katuig nang nagkauban ang nakadawat og world record. Sa balitang negosyo, dugang singil sa FDA gireklamo sa mga negosyante. Sports balita, Egypt gitambakan ang Gilas Pilipinas sa score nga 86-55. Sa showbiz balita, Gerald Anderson wala sa hitsura nga pakasala ni si Julia. Alas 5 na ang takda sa hapon, mga kigsunan. Mayong hapon sa inyong tanan. Welcome sa itong Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karong Lunes, pizza 17 ning bulan sa Pebrero tuig 2025. Nano kagikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao, kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Doname Alaviola. Kinausap si Bombo Limalduero karon na pagsubay na sa detalye sa itong top story gironda sa Presidential Anti-Organized Crime Commission kon PAOCC ang usa ka Philippine offshore gaming operator kon Pogo Dorm sa Pasay City. Sa nahimong investigasyon sa operasyon, nadiskubrihan sa mga otoridad ang nagkadaiyang torture video sa mga biktima sa Chinese kidnappers. Gipamayag usab ni PAOCC Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz nga naluwas nila ang 34 ka mga Indonesians. Pagsulod usab sa PAOCC sa maong unit, nakita nila ang usa sa upat ka mga kidnappers ug usa sa mga biktima nga nakapusas pa og gitorture. Sa rihang nga girikisas ang personal cellphone sa kidnapper, nagkatag ang mga hulagway og videos nga nagpakita kung paun sa gihimo nga dulaan sa mga kidnappers ang ilahang mga biktima. Pipila sa mga hulagway nga nakita sa mga otoridad ng usa ka babaeng Chinese national nga gipakorintihan sa pribadong parte sa lawas nini samtang nakaposas sa usa sa mga bintana. Adunay pipila nga gitiunan og baril sa ulo og uban pang matang sa torture. Sa kasamtangan anana sa kustodiya sa PAOCC ang usa ka Chinese national nga gikatawo ang Pogo boss nga mao ang nangulo sa kidnapping incident, samtang nagpabilin usab nga nakamonitor ang PAOCC sa mga gagnay nga Pogo operators nga nagpadayon sa mga operasyon bisan pa man nga gipasirado na ang tanang Pogo hub sa nasud Pilipinas. Usa ka minuto na nakalabay sa alas 5 ang takda sa hapon, nagkaroon pagsubay na sa detalles itong balitang lokal. Hugot nga gibarugan sa Davao City Police Office nga wala gipugos og pasuot ang 55 ka mga pulis og pulang nga t-shirt atol sa campaign rally sa Alyansa para sa mga kabagong Pilipinas nito nga milabay ang adlaw nga Sabado Pebrero 15 ning tuiga. So kuhay sa mga nagawas nga sila gipasuot og non-uniform clothes aron nga madungagan ang ihap sa mga audience niya nga gipahigayon nga senatorial rally. Gani magpabilin matud pa sila usa ka political o non-partisan nga organisasyon diin ang ilang pagpakabana alang lamang sa kahapsay o kasiguraduhan sa katawan. Sa gipagula nga pamahayag sa DCPO na kadawat sila og taho labot sa dili otorisadong pagkuyanap sa usa ka internal memorandum ngadto sa social media. Sumala pa sa kablusan nga ang maong nga deployment usa ka standard nga lakang sa seguridad og nagtinguha lamang sa pagpanalipod sa presidente sa lugar sa maong aktibidad og sa katawan. Miyang usab ang otoridad ngadto sa katawan nga dili nagpakatag og maling impormasyon o maghimo og espekulasyon kabahin sa susama nga butang gumikan ang mga lakang dili labing unang higayon nga gipatuman apan natungnan lamang nga ang ilahang proteksyon ila sumala pa nga proteksyonan dili ang simpleng tao apan usa ka presidente, rason nga wala sa matud pagipadala og armas ang mga nahisgotang pulis. Nangayog pasaylo si Chris Bryant umas
na ilang si brother nga usa ka Davao-based content creator ngadto kang Pastor Apollo Kibuloy ug sa tibok miyembro sa Kingdom of Jesus Christ kuna KOJC. Human kining nangi sa pader sa compound sa KOJC, di na dunay poster ni Pastor Kibuloy. Apan depensa sa maong vlogger nga for entertainment only lamang kini. Bisan pa man sa pagpangayong pasaylo sa maong vlogger, subay sa konfirmasyon sa legal counsel sa KOJC nga si Attorney Israelito Tuyon, plano gyapon nila kining kasuhan. Gumikan usab sa pagbutyag nini siyang deleted post nga video nga feeling nako chick boy siya. Human nga gi-question ang usa sa mga estudyante nga nagtuon sa tulungaan nga gipanag-iyahan sa KOJC o tinuod ba ang mga patutsada batok kang Kibuloy nga ginakonsumo niini ang iyang mga international nga mga miyembrong babayi. Batayin to sa itong detalye sa itong balitang lokal, dili angay nga hatagan o himbog aton sa gobyerno ang kill threat sumala pa ang pamahayag ni FPRRD. Sumala pa sa pipila ka mga Dabawenyos. Kayong dumaan nga kaniadto nga nakalabay nga mga adlaw, mibuhi og pamahayag si FPRRD ato sa gipigayong political rally. Ang mga pamahayag kabayan usab sa matud pa nga pagpatay sa 15 ka mga senador sa laing alyansa aron nga matud pa nga makasulod ang kagulingong partido niini. Kay buloan nga gumikan ini niawag si Lano del Sur Representative Zia Alonto Adyong sa National Bureau of Investigation nga paimbestigahan sumala pa ang nga kill threat. Sumala pa sa usa ka nakahinabi sa Bombo Patrol nga si alias Bing. Gansa nagdumili usab nga magpakita sa kamera nga kinahanglan maanad na ang katawhan sa kanhing pangulo ngadto sa iya nga mga komedya. Matod pa nini nga kinina ang nahimong trademark ni Duterte apan bisan pa man maayo gyapon kini nga mudumala. Sigon pa nini nga suportado nini usab ang kanhing pangulo kung buot og kaya pa nining mudagan isip presidente sa nasod. Apan bisan pa man sumala pa ni Bing kabalo kini nga mangutana na usab og lusot kun mangita og lusot ang kasamtangang gobyerno aron nga pakasad-an si kanhing Pangulong Rodrigo Duterte. Samtang sa laing bahin sumala pa usab sa nakahinabi sa Bombo Patrol nga si Rex nga nagdumili usab nga magpakita sa kamera bisag na ilhan na ang kanhing Pangulo nga gumikan sa panulti nini kinahanglan nga minus-minusan na sumala pa ni FPRRD ang sa mga pamahayag gumikan ini dako og bili matud pa ang tingog nini isip dunay katungdanan. Din matud pa ngay nga lamang mubuhi usab kini og mga pamahayag dili makahatag og hulga sa gobyerno ingon man posible usab nga maapektuhan ang panlantaw sa tao gumikan sa gipang panulti niini. Gikatakda ng pasakan og kaso ang mga nagpaluyo sa large scale illegal quarrying operation sa Kalinan sa nakalabay semana sa dihang masuta na sa kapulisan ang kinatibuk ang panghitabo. Gikaniwan ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon ang tigpamaba sa DCPO nga matid pa walo ang nadakpat sa kapulisan ato sa nahitabong illegal quarrying di nang nangusog-usab sa mga operasyon mao ang Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG. Apan nagipaklaro sa Tuazon nga dili mamahimong pasakan og kaso ang mga trabahante nga nalambigit ngadto sa large scale illegal quarrying operations ug gipailaw lamang ang maong kaso diha sa regular filing. Buot pasabot niya na nga wala gidetain ang mga trabahanteng nadakpan apan mamahimo nga motabong gyapon sa korte kung buot kining ipatawag sa kagamhanan. Ang mga nadakpan na puro sa mga kalalakinan nga gihinganlan nga sila alias Joven, Dominic, Ray, Phil, Dexter, Joshua, Rogelio ug Victorino. Kabay niya na sumala pa ni Acting City Director Colonel Hansel Marantan nga ang nasangpit ka operasyon gipang sumala pa ni Eduardo Mahomot Mulala Jr. o Dana Gidel Suliano. Nakuha sa mga illegal nga operasyon ang mga heavy equipments sama na lamang sa tulog ka mga backhoe, usi ka payloader, 5 ka dump truck, pipila ka mga dokumento, lakip na usab ang mga delivery receipts o logbooks. Sa kasamtangan, parayon pang investigasyon sa kapulisan aron nga masuta ang pangitabo o mapasakahan na og tukmang kaso ang mga nagpaluyo sa maling nga operasyon. Patayon daw sa itong balitang lokal, giandam na sa gobyerno sa Japan ang paglusad o direct flight gikan sa ilang nasod padulong sa Metro Davao. Isip bahin sumala pa silang paningkamot nga mapaligon pa ang diplomatic ug economic relations at tali sa duha ka rehiyon. Gipadayag sa Japan Consul General sa Davao City niadtong nakalabay nga adlaw karong tuiga ang ilang tinguha nga ibalik ang mao nga ruta sa pagpalupad human nga giminusan sa Japan ang travel risk level sa Davao Region. Sa
Sa miaging nga tuig, gibutang sa level 3 ang risk status sa rehiyon apan na gumikan sa kalinaw og kahapsay nga napadangat sa lugar, gipaminusan na kini sa level 1. Sumala pa sa Consul General ang pagbalik sa direct flight maghatag sumala pa og daghang oportunidad alang sa negosyo, turismo o cultural exchange sa tali sa Japan ug Davao Region. Gilauman ang pinaagi sa mga lakang mas daghan pang investors o turista ang madasig nga mobusita sa Davao nga nailhan nga usa sa mga sister cities sa Japan. Gipasiugda usab sa opisyal nga ang Metro Davao nagpresentar sa Youthful Energy paspas nga pag-uswag sa ekonomiya o luwas nga palibot nga hinungdan nga nakaengganyo sa gobyerno sa Japan nga suportahan ang maong inisyatiba. Ingon man naglaom sila nga pinaagi sa pagpahimutang og direct flight mas mapausbaw pa ang panaghiusa sa duha ka rehiyon nga maghatag og dugang oportunidad sa negosyo, turismo o relasyon pang ekonomiya. Giawha gini Konsehal Bones Andre Militar ang mga ginikanan nga tabangan ang ilang mga anak sa mayong paggamit sa internet aron malikayan ang mga kadaot nga posibleng ilahang masinatian. Uban sige sa ulag matagbulan sa Pebrero nga mao ang Safer Internet Day for Children nga gilatid sa Proclamation 417 nga gipirmahan ni kanhi Presidente Rodrigo R. Duterte kani adtong 2018. Kini nagtingwa sa pagpasiyugda sa responsableng paggamit sa internet ilabi na sa mga kabatan-unan. Matud pa ni Konsehal Militar ang internet walay limitasyon. Busa ang pagpanggiya sa mga kabataan mao'y importante aron masiguro nga luwas o responsable sila sa ilang mga lihok ngadto online. Dugang panini ang pagpaniid sa cyberbullying nagpanayon gihapon. Diin ang mga ahensyang nagdumala sa cybercrime ana kanunay aron nga mutabang sa mga kaso sa online harassment sa Davao City. Gitambagan sa niya ang mga ginikanan nga maghatag og panahon alang sa ilang mga anak kapinagi sa pagpahigayon og Parents Day o Parents Hour. Sumala panini nga ang paghatag og usa ka oras o labaw pangawalay paggamit og cellphone alang sa tibok pamilya ang makatabang sa pagligon sa ilang relasyon. Gani gipasiugda usab nini nga kinahanglan nga adunay limitasyon sa paggamit sa internet. Gumikan kay mamahimo kining hinungdan sa pagka-introvert sa bata ug mahimong babag sa ilang maayong pagpakig-uban sa katilingban. Ingon man pinaagi sa saktong paggiya sa kabataan sa paggamit sa internet matabangan sila nga magpabiling luwas, responsable og malikayan ang mga peligro nga anaa sa online world. 10 minutos na ang nakalabay sa alas 5 ang takna sa hapon. Nagkaroon pagsubay niya sa ito nga detalye sa itong balitang nasyonal. Itakda na ang Land Transportation Franchising Regulatory Board kung LTFRB o PETSA aron nga dunggo ng petisyon nga patasan na ang minimum fare sa jeepney og 15 pesos. Gipahayag ni LTFRB Technical Division Head Joel Bulano kadtong pending petition ang paghimuon sa Pebrero 19 ning tuiga og pending kini kanito pang 2023 kun diin mihatag lamang og board og provisional increase. Ang naisgutang petisyon ang himuong 15 pesos ang minimum fare gikan sa kasamtangang 13 pesos. Kung kainumduman nga niadtong Oktubre 2023 giaprobahan sa LTFRB ang 1 peso provisional increase sa plitihan sa mga public utility jeepney. Hinungdan niya nahimong 13 pesos ang plitihan sa traditional jeepneys o 15 pesos sa modern jeepney. Gilantaw sa LTFRB ang petisyon sa nagkadaiyang nga transport groups nga dugangan ang minimum fare sa jeepney. Samtang gipahayag pa sa LTFRB nga gusto nilang ikonsidera ang posibleng impact niini sa mga sumasakay. Nakita nga usa sa mga hinungdan sa Presidential Anti-Organized Crime Commission na kon paok sa parayong operasyon sa mga gagmay ng Philippine Offshore Gaming Operations kun na Pogo ang wala pa pagkasikop sa uban pang Pogo bosses nga mawang nagpondo sa nasud. Gipahayag ni PAOK Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz dagan pagyapon sa pagkakaroon sa mga players kun Pogo workers o Pogo bosses ang wala pagyapon nadakpan hangtod sa pagkakaroon. Hinungdan nga mamahimo kining unang hinungdan kung nganong mihimo paghihapon og mga gagmay nga operasyon ang pipila ka Pogo hubs. Pipila sa nasilip sa mga otoridad mao ang mga resort kung diin nagpondo ang pipila ka Pogo hubs mga condo unit sa Pasay nga gihimong Pogo centers ug lakip na ang underground parking ang wala usaba nakalingkawas. Pipila pa sa nakitang hinungdan sa parayong operasyon sa mga Pogo mao ang pagbaton og maaninot giswer sa mga kagamitan nabisan ng mga armas ang nakuha sa mga operators ug adunay kalidad nga matang sa armas. Ang mga Pogo hubs ang nagbaton usab og mahalong sakyanan nga nagpamatuod nga hatas nga kalidad ang nadawat sa mga naiskutan gikan kana sa ilahang mga main source.
Dahil sa itong balita ng national mga kabombo hugot nga gibantayan sa Armed Forces of the Philippines hun AFP o uban pang ahensya ang mukabat sa 403 areas of concern sa tibukan nasod aron nga masiguro ang kaluwasan sa umalabot nga May 12 midterm elections. Nailakip sa mga syudad o munisipalidad nga gikonsiderang adunay potential nga hulga sa seguridad ang 188 nga ana sa yellow category o adunay kasaysayan sa election related incidents. 177 ang ana sa orange o adunay armadong hulga og 38 ang ana sa pinakataas nga alerto gumikan sa hulga og kasinatian sa kagubot. Gipahayag ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla gibada man ang mukabat sumalapas sa 18,000 ka mga sundalo ang i-deploy apan posible kuno nga madugangan samtang nagkaduol na ang eleksyon. Samtang agi paniguro usab niini nga nakikinabangay na ang AFP sa Commission on Elections sa Philippine National Police o guban pang ahensya aron mapabilin ang malinawng eleksyon. Gibutyag sa Presidential Anti-Organized Crime Commission ken PAOK nga pipila ka law enforcement agency sa ubang nasud ang nahiyabot sa Pilipinas aron na magpatudlo kung paun sa masumpo ang Philippine Offshore Gaming Operator kun POGO. Gipahayag ni Undersecretary Gilbert Cruz, Executive Director sa PAOK, nagbato na og problema ang ubang kanasuran sa pagkuyanap sa illegal nga online gaming ug scam. Hinungdan nga mibiyahe sila sa Pilipinas aron personal nga masayran kung paun sa gipakibatukan ang pogo sa nasud. Dugang gipayag pa niini, nayabot ang mga naiskutan sa Pilipinas ang counterpart nila sa mga law enforcement agencies ilaban na kadtong mga nabiktima usab sa pogo. Gumikan kay ubay-ubay usab sa mga nasud ang nabiktima sa maong matang sa krimen. Apan nagkasagol nga kasubuong kalipay ang gibati ni Cruz, gumikan ka nalipay kini og daghan ang mibilib sa ilang kampanya batok sa Pogo. Apan nasubusab kini gumikan kay nasayod ang daghanang nasud nga daghang nga Pogo related crimes sa Pilipinas. Arestado ang 5 ka tawo lakip na niini ang duha ka Pilipino human nga gisulayan nga mag-withdraw og mokabat sa $10 billion o katugbang sa 577 billion pesos ginamit ang peke nga dokumento sa usa ka bangko sa Hong Kong. Matud pa sa Department of Foreign Affairs kun DFA ang duha ka Pinoy nga nalambigot sa krimen ang usa ka 68 anyos nga babae o usa-usab ka 68 anyos nga lalaki. So bayo sa impormasyon sa Philippine Consulate General sa Hong Kong gipahayag ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega nga gisulayan sa duha nga mag-withdraw sa naisgutang nga dako nga kantidad sa HSBC Bank sa Queens Road o giduol kuno sa duha ang bank counter ang nagpresenta sa tulo ka peke nga bank document. Nagduda gilayon ang usa ka empleyado hinungdan nga mitawag dayon kini og pulis. Nasayran nga nakasinati sumala pa og demensya ang lalaking Pinoy samtang usa ka abogado ang babae nga nakapiyansa dayon. Sa gihimong investigasyon sa Criminal Investigation Team 7 sa Central District Police ang lain pang tulo ka mga suspect ang ginangkuban sa 54 anyos nga Malaysian, sa 64 anyos nga Taiwanese ug 29 anyos nga nagikan sa mainland China ang nadakpan sa mga otoridad. Oras Bombo Radio, 16 minutos ng nakalabay sa alas 5 kontak na sa hapon. Detalye na sa to ang balitang international. Patay ang 48 ka mga tao gumikan sa pagkahugmag sa minahan sa Bulawan sa Babaco, Mali. Ubay usab ang nasamdan sa naisutang nga panghitabo sa Bilalicoto sa prefect sa Keniba. Gipahayag sa community leader si Palay Sisuko nga ang naisutang nga minahan ang gipadagan sa Chinese company. Gipakasayran usab pa sa mga otoridad kung legal ang minahan o gaduna ba kini sakto nga dokumento. Kini na ang ikaduha nga panghitabo sa lugar kundi ni adtong Enero 29 pipila usab ka mga minero ang namatay sa pagkahugmak sa minahan sa Colicuro region. Gikabutyag nga maabot sa 8 katawang nangamatay gumikan sa lapad nga pagbaha sa estado sa Kentucky sa Estados Unidos. Gipahayag ni Kentucky Governor Andy Beshear ubay-ubay sa kabalayan ang nalunupan ug bisan mga flights ang nadamay. Duha sa mga nangamatay ang biktima sa traffic accident gumikan sa makusog nga pag-ulan samtang 5 ang idaran na og usa ka bata ang nagkapsan sa kinabuhi gumikan sa baha. Naluwas usab sa mga otoridad ang musubra sa 1,000 kung diin gilauman usab nila nga madunghagan pa ang yap sa mga nangamatay. Gumikan sa dili mayong dagan sa panahon, naputulan supply sa kuryente nga nakaapekto sa daghanang residente.
Kainom dumangay kaniadtong nakalabay nga adlaw naputo sa snow ang northeastern US ug lakip na sa Ontario ug Quebec sa Canada. Giklaro karon sa White House nga dili nila mamahimo nga baliwalaon ang Ukraine sa paghimo nga panag-istorya kauban ang Russia. Gipahayag ni US Middle East Envoy Steve Witkoff nga mobiyahe na kini sa Saudi Arabia og istoryahon nini personal ang mga representante sa Russia ug Ukraine aron nga hingpit nga mahunong na ang kagubot. Adunay managlaing nga panag-istorya ang pipila ka mga opisyal sa US ug Ukraine, Ukraine og nahimo nga maayo ang tubag sa mga naisgutan. Unang nga gipahayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga dili niini dawaton ang kasabutan sa Russia o US o dili sila patambungon sa panaghinabi. Kayong duman nga niadto nga milabay nga semana gitawagan ni US President Donald Trump sila Russian President Vladimir Putin o Zelensky aron niya ipatuman ang pagpahunong sa maong kagubot. 18 minutos na nang nakalabay sa alas 5 antak na sa hapon nagkaroon pagsubay na sa detalyes ng balitang espesyal. Gipasidunggan o Guinness World Record title nga longest marriage for a living couple. Ang usamatud pagka magtiayon sa Brazil gumikan sa ilang 84 na katuig nga panag-uban isip magtiayon si Manuel Angelim Dino, 105 years old o si Maria de Souza Dino, 101 years old. Ang gikasal kaniadtong 1940 sa usa ka kapilya sa Ceará, Brazil. O man nga nagkaila kaniadtong tuig 1936. Sulod sa halos usa ka siglo nagpadako sila og 13 ka mga anak og sa pagkakaroon nagbato na usab sila og 55 ka mga apo. 54 usab ka mga great-grandchildren o 12 ka mga great-great-grandchildren. O sa kada kong pamilya nga nagpakita sa kalig-on silang panag-uban. Bisan pa man, ang mga nahisgutahan nga dunay pinakataas nga kasal nga nabuhi pa. Dili gyapon nila malampasan ang longest marriage ever nga milungtan og 88 anyos kuna 88 katuig. Nga gihuptan nila David Jacob Hiller o Sarah Davy Hiller sa Canada nga gikasal kaniadtong 1809. O sa ka-inspirasyon ang magtiayong Dino sa mga nagtuo nga ang tinuod nga gugma ang makakaya sa paglungtad sa tibuok kinabuhi. Samtang sa balitang negosyo, nagreklamo ang mga negosyante sa pagtaas sa singil sa Food and Drug Administration kan FDA sa mga mukuha og permits og certificates. Human gipatuman ang Administrative Order number 2024-0016 nga gipirmahan ni Health Secretary Teodoro Herbosa kaniadtong December 9, 2024. Bisan pa man nga Disyembre pa gipirmahan ang naisgutang executive order niadtong bulan sa Enero lamang kini gipakita sa website sa FDA o Enero na usab kini gipatuman. Kini ang unang higayon nga nagpataas og bayro nun ang FDA sulod sa musubra sa duha ka dekada. Kaniadtong tuig 2001 pa kini katapusin nag-adjust sa mga bayro nun. Apan alang sa uban pang mga negosyante gawas sa kalit nga pagsaka sa presyo matag tuig na usab gikinahanglang bayaran ang pipila ka certificate og permit samtang ang uban kaniadto moabot pa og 5 ka tuig una nga mag-renew. Bili sa piso batok sa lang yung salapi. US dollar 57 na pesos and 83 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 43 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 22 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 43 centavos. Samtang sa tuang euro 60 pesos and 71 centavos. 21 minutos na nakalabay sa alas 5 antak na sa hapon nagkaroon pagsubay na sa itong balita nga sports. Gitambakan sa Egypt ang Gilas Pilipinas sa score nga 86-55 sa katapusan nila nga dula sa second Dubai International Cup. Gigamit sa Egyptian players ang ilang kadako og paspas inungdan nga wala nakalabaw ang bisan sa usa ka quarter ang Gilas. Gipangunahan ni 7'2" niya si Omar Tariq ang Egypt samtang si Ihab Amin Saleh ang mipasulod usab og magkasunod nga 3 points. Samtang nasayang usab ang namog ng 18 points ni Justin Brownlee o ang naisgutan lamang ang nakaangkon og double figures sa scoring. Kaya naman nga ang host country lamang nga Qatar ang gipildi sa Gilas pinagi sa 74-71 nga score sa unang dula nini. Samtang napakyas usab ang national team sa nasod batok sa Lebanon. Samtang kung kaya naman gipahayag ni Gilas coach Tim Cone nga ang naisgutan nga friendly games ang pagpangandam nila sa last window sa FIBA Asia Cup qualifiers nga paghimuon sa musunod nga semana kundi
makaatbang nila ang Taiwan o New Zealand. Sa showbiz balita, ginaistoryahan karon ang video sa aktor nga si Gerald Anderson kung nga di nagipangutana kini o gawish niya alang sa uban o gagipahinungod kini niya sa girlfriend nga si Julia Barreto. Matod pa sa aktor nga unta makuha sa anak ni Marjorie Barreto ang tanang gusto nini sa mga pangandoy, sa mga damgo or goals o her mission in life. Dugang pa ni Gerald, sobra ka genuine, humble, very good person inside o out o very beautiful kuno ang karelasyon ini. Gipayag pa niini nga sobra nga gabi siya ka-bless nga mahimong kabahin sa kinabuhi sa aktres. Daw gihigugma gayud ni ini ang girlfriend ini gumikan kay mahayag kuno ang mata sa aktor sa gayong ginaistoryahan ang karelasyon. Daw mas milapad pa usab kuno ang wisdom sa aktor o nagmature na kauban si Julia. Apan nakulangan ang mga mitanaw sa video sa tubag sa aktor, gumikan kay gihulat nila ang hisgutan niini ang may tungod sa kasal. Ang wish kuno sa aktras mao ang kasal. Paunsa na nakunog kini. Mas nagyaminan pa ang ilang fans na mag-propose na og kasal ang aktor sa girlfriend niini. 23 minutos na nakalabay sa alas 5 antak na sa hapon. Atong balikan mga nagkadaiyang uluhan sa mga balita karon nga mga tagna mga kabombo sa itong top story. Pogo Dome sa Pasay City gironda sa NBI og mga torture videos nakuha. Sa balitang lokal, DCPO gibarugan nga wala gipugos ang ilang 55 ka mga pulis atol sa pagsuot og color pula nga sanina. Atong balitang nasyonal, 15 pesos nga plitehan nga pagadungod sa LTFRB karong Pebrero 19. Sa balitang international, 48 ka individual patay atol sa nahugmak nga minahan sa Mali. Sa itong balitang espesyal, magtianyo sa Brazil, 84 katuig dang nagkauban ang nakadawat og world record. Sa balitang negosyo, dugang singil sa FDA gireklamo sa mga negosyante. Sports balita, EJ, gitambakan ang Gilas Pilipinas sa score nga 86-55. Sa showbiz balita, Gerald Anderson wala sa itsurang pakasalan si Julia. 24 minutos na nakalabay sa alas 5 antag na sa hapon mga kabombo mga kinagilangkuban sa itong Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karong Lunes, pisa 17 ning bulan sa Pebrero tuig 2025. Nano kagikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini ang inyong mga tigbalita. Kini si Bombo Donamy Alaviola. Kini usab si Bombo Limalduero alang sa the number 1 and most trusted the radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!